Paingon nami sa lugar nga moadtuan. So moadto mi diadto. Pangarap namong mama moadto diha nga buntod. Muna nga magbaklay sa gid mi. Mga bukid-bukid jud dare agi mi kamaisan. Among New Year special manglaag gid mi og bukid. Awa pag inang nakapait wala pa gid mi dala tubig. Ingon nila naa daw sandayong diari dapita. Oh. Moro gid ang best ever nga dili na ako makalimtan. Kay maisan. Karon sa sandayong. Very putik gid siya. Oh. Sa makita ninyo diari. Mo ni ang pinakadugay nga sandayong sa unang panahon pa nila ni mama. Bugnaw daw diari dapita. Nya karon kay mo inom og tubig. Oh, mo ni ang fresh water coming from the tubod ni. So mainom na ta. Mainom sa tama. Mo ni ang fresh water. Mugani mo. Bro, dili ka nang maligo ba?